pamalandong sa pulong sa Dios sa kamuntagon. Sliced bread, dawata, ug kan-a ang pulong sa Ginoo. Maing buntag kanyang tanan, niini karong buntag atong pamalandungan ang Ebanghelyo kinutlo gikan kang San Mateo ulohan 22, 1 ngadto sa 14. Tinhin ining maong Ebanghelyo giya sugilon ni Hesus ang sambingay mahitungod sa kumbira sa kasal. Kini iyang gilarawan nga maingon nini ang gingharian sa langit sama sa usa ka kumbira sa kasal. Din ang hari nag-imbitar alang sa bangkiti sa kumbira sa kasal sa iyang anak. Apan wala kini maghisgot kinsa ang pangasaw unon, ang bride and ang groom, kung dili naghisgot kini mahitungod sa mga gipang-imbitar alang sa maong kumbira sa kasal. Ug ang gipang-imbitar ang tanan gayon. God wants all men and women to enter into His kingdom. Unya, He invites all of us again and again aron kita mo tambong sa kumbira sa kasal. Ang bangkiti andam na. Ug kitang tanan, andam ba usab nga mo tambong alang sa kumbira sa kasal nga naglarawan sa gingharian sa Dios o sa paghari sa Dios. Kini nga pagdapit, usa ka pagdapit sa gitawag nato tawag sa pagbago o konversyon. Ang tanan giya pasabot o ang tanan gidapit diha sa pagsinati nga kita unta mupuyo sumala sa sugo sa Ginoo, mupuyo diha sa gugma o sa pagpasaylo, mupuyo diha sa pakigambit dili sa paghinakog, mupuyo isip mga aktibo nga mga sakop sa simbahan ni Kristo. Dinhi ang simbahan mao ang gilarawan nga mao ang asawa ni Kristo. Kitang tanan giimbitar niya ng maong gingharian sa simbahan. God love embraces everyone without regard for qualification or social justice or social status or even moral condition. Ang tanan giimbitar maayo og daotan, ang tanan giimbitar pobre og dato, ang tanan nga giimbitar naka may profession o wala. Ang importante ang kinasingkasing nga pagtambong og pag-uban diha sa kumbira sa kasal. Naay bahin din hediin naay usa ka tawo nga mitambong apan wala magbisti sa kumbira para sa kasal. Nagapasabot kini nga sa bisan asa man nga kultura kung adunay kasal adunay gitawag nato nga formal nga pamisti. Ang formal nga pamisti mao ang standard diya sa pagtambong sa bangkiti sa kasal. Gi-apply usab kini nga maong larawan diha sa sambingay nga gihisgutan karon. Kining formal nga pamisti nagalakip kini, no? Labi na sa kinabuhi nato diin kita formally na hatagan na ambitan sa mga sakramento nga atong nadawat, sakramento sa bunyag, sakramento sa Eucharistia, sakramento sa pakiguli, o sa mga sakramento nga gisaulog nato sa simbahan. Kitang tanan gi paambitan o nakadawat niini, kini ang gitawag nato nga formal nga pamisti diha sulod sa gingharian sa langit. Apan kung dili kita andam, unya nagsulob kita sa hugaw nga pamisti, kita ra mismo ang nagdisqualify sa atong kaugalingon sa pagtambong sa maong bangkiti sa gingharian sa Dios. Sama sa akong giingon, kining sambingay
tawag sa pagbag-o konversyon alang kanatong tanan o gusab ang gingharian sa Dios walay gipili apan importante nga kita usab mo kooperar diha sa atong pagdawat sa gingharian sa Dios sa atong kinabuhi. Sliced bread, dawata, ug kan-a ang pulong sa Ginoo.